Hi, welcome back again to the another episode or the live episode of Bisaya Podcast PH. And once again, my name is Owen, and then this is again another Sunday's live episode. So we will be talking about the different topics, and good thing na atong kauban karon nga si kanang usa sa mga NBA players and si Kwan si Luka na si Luka karon. Thank you very much by the way nga nakakaron Luka. So most of it ato ang wait. Kita ka sa dula ganiyawin? Nakita na ko ang Brooklyn. Brooklyn na atong nakita. Mo yung nakanindot yung Sunday, di ba? So sa akong yung pagpugungan ng Big 3 sa Brooklyn. Bro, hapit po sila eh. Hapit sila. Nakakuan. Pero marag kuan pa mag sila. Dala na po si duwa, no? Wars la gaila-ila pa ganiha daog gani sila gaila-ila pa sila. Mo gani. Nine pa daw sila gadula together when si Durant, Harden. Lagi no. Mo na mag-season na kay sila. Ana gid sila ka professional, no. So sa kinsa nila. Ana nagid sila ka maayo naman. So and also kato ganing kuan sa taga Celtics nga katong bagong sentro nila, Williams third kuan. Grabe tapal eh. Si Irving dili na lang gud musud. Tungod kay tapal siya. So pag dili siya mo drive lagi. And then hapit na pod si Durant, hapit na sa may injury. Ganiya. Hapit na sa kinabunal. Bandayon na kaniyang lawas na. Lagi, mo po lagi na ilang kuan. Wala lang po naka-advantage ang LeBron, no, in kuan na ba sa mga professional ba, no, kay bisan to inana na siya kuan, pwede man siya dali ma kuan, dali sana sa injury. Lagi po Lawas sa to lagi mo po pero si Ampison pa madaot. Si Jordan sa gani, di ba? Si Jordan dili mo sa dali ma injury, di ba? Kasi kuan I think sila tanan like before game kay mag-lift ba na sila. Garsa na sila na nasa conditioning na routine. Magpa-pump ba, no? Magpakuan ba? Dili makompleto ilang pulso kundi lang maka-arsa before sa dula. Ikaw baliktad kayo kung kita kay marag digmigin na condition wala ang pulso sa shooting mao nila. Pero ang akong sayangan ka pa, no, ang kaniging kuan Golden State hapit gid sila nakasud, no, pildi pag sila sa Memphis. Mawag ito. May makaingon jud ko may big si Stephen Curry. Pero wag gid siya. Panki kulang sila kay. Di kaya. Dayon sugod nag-peak ang Grizzlies ba. Liligsan pagit sila na kaning tuod aning rules sa NBA nga play-in. Panki siya no. Ganahan ka na play-in kanang ang last 7, 8 7, 8 ug 9 seed ay 6, 7, 8, 9 seed mag-positioning. Wala ko idea na. So gani ito like ang 7, 8, 9, 10 day nga seed before mag-playoffs magkuan sila for seeding. So katong bisag wala na dili 8 seed napay chance maka-appeal. So si mo to nahitabo sa Golden State sila ba yung 8 seed? Dapat sulod na sila. Pero ang nahitabo, na-disgrasya pagid sila kay Lebron. Sila yung napildi mo natin na day sakto. Naisahan ni Lebron. Sakto. Na-disgrasya sila. So, kailangan po sa motor ikaduha na play-in. Which is, kailangan sa mudog agad sa Grizzlies. Nagsakit ba akong buot niyo? Kasulod si although dilita. So, sa kuan ka, kanang one of the fan po ka ni Stephen Curry. Dili ko fan sa GSW, pero fan ko ni Curry. Same sad sa kuha. May magid siya as in attitude-wise po, being a player, di ba? May gid siya mo kuan po siyang team ba. So, may siya mo dala. Dili siya humble. Nakigikuan ako na natay katong imong stats. Kita itong stats. So, katong imong game. Please do ko nakuha itong imong. Ito atong balikan be. So, mo din ang mga nahitabo. Boom! Tuara. So, ni daog de ganiha mga ni-zoom siya wen.
Kani nga dula gyapon gini ni sa back ug sa hit grab nakita ko ani kadlang dako thrilling gini nga dula win as in like Ang hitog ang si Yanis kay daghan kay sipiat free throw. Grabe yung sipiat pero na itsahan mag-go ahead nga mid fade away ni Middleton. Wala nakalabaw sila duwa pero grabe ka fighter ang hit bay. Di sila kumpiyansahan bay. Di sila wala ba yung mga superstar kanila. Well, na superstar nila tungod kay ning sud sila no. Pero si Butler pa. Pero ang kalabayan mga bag-o na si Hero, mga bag-o pa man na, di ba? Di pa kanila sila wala pa ni mga Hero ganiya. Kinsa gid ilang all-star diha. Yeah. Si Eric Spoelstra. Yeah. Season na po na kay siya. Maigit siya mo coach. Pero may pa ba si Steve Nash si Kuano? Si kinsa na? Steve Kerr. Sa Golden State. Maigit sila. As coach po. Si Nash na ba sa Nets? Siya ba yung head coach sa Nets? Gani. So, maigit siya mo. Maigit sila sa coach. Siguro kay natimpla man niya pero wala pa takapalo. Dili ko mo. And siguro dili sila kada championship karon. I mean, no offense to Nash. Big fan ko ni Nash pero dili ko believe siya sa coach di siya kada championship karon. Panawag ko no. Bitaw. Tulo ka halimaw. Lagi sakto. dili gitulo upat yun na pagod si Griffin. Una pag si Griffin no. Di ba? So murag upat, di ba? So, ang kana kaning Nuggets were Trailblazers so murag kulang gid ang Nuggets ba kung wala si Jamal Murray. Jordan good. Dayon namugas ganiya kuan si Dame namugas, si Carmelo namugas. Si itong usa ka shooter nila namugas gyapon. Pero ang Mavericks diya pili nila ang Clippers. Luka doon. Imuha ba ng team? Ginahan lang ko ni Luka Doncic. Tugot ang referee. Tugot ang referee nga nakuan. Ganahan ko siya ganahan ko siya dula. Pero dili ko fan sa Mavs. Ako ang gusto gid mo taog diri na koy do ka manok diri. Consider kung hindi ko mugogi ko for the Blazers sa West. Siyempre, Lakers yan. So, mandi ay. So, kung may kag mga team, ako, akong bet gid din ha, of course, ang katong Nets o ang Bucks. Man akong kuan. Man akong So, ngayon kag sa magnindot kuan ba kay nasi Yanis naki-challenge ba sa dili gani kanang makaingon ka nga kanang luto ng duwa magmahingon ka nga sigurado na ning daog kanang makaingon jud nga napugod kay doubts gani na kinsa gyud mo daog nila. But anyway, naman po ang Nuggets, dili man po sa makuha ng Nuggets. Nila win, Cincinnati win, Sixers. 76 sila Embiid, di ba? Sila kuan po kayo. Jazz po, di ba? Kusog kay Jazz number 1 sila. Suns po. Dili kumpiyansa ng Suns. Kaning duwa ambot lang anin nila duwa. Pero exciting sila kay mga batanon pa ba? Pero bata. But nakaingon mga good. Si Derrick Rose dili gusto ko makatilaw sa Chag Dawg. Bitaw na kuha bitaw siya ka Dawg biya as a superstar biya. Yes. Kanang ang akong kuan dito pangutana ganina ba na about kana ganing team o ganang person. So are you fan of a person or a player or fan of kanang kuan? Kanang as a team. More or less asa ka mo. Asa ko let's say if ako kay gaduha man daw ta feeling player ba ta. So ganahan ko team concept. Ganahan ko pasa, ganahan ko depensa, ganahan ko kuan box out, ganahan ko box out, ganahan ko assist, ganahan ko set up pick, ganahan ko roll, ganahan ko pasa, ganahan ko pasa. Team jigo. Pero as a player, respect na lang sa maayo nga player. Maayog sila sa talent is talent. Nanadyo ko nakaduwa gid nga na makaingon jud ko nga layo ra gid tas tinuod. Same sa ako I think ang ako pong pinaka-fan gid nga team sa una pa ang San Antonio Spurs.
Oh, Kay kuan jud kay sila as in makayong kang halos wala na dribble puro napasa tanan. pasat na. And sa mga tutong napato sila Duncan, napato sila ang kuan Idol yung sila. si Duncan Wen, no? Ang akong kuan niya si Mano. Man. Mas idol ako sa Mano. Mano But Ginobili. dako biya ka nga tao. Unsay mong laro Wen? Sentro. Oh, Center. syempre, Duncan na. Center. Automatic. Duncan, kanang moves ni Duncan, ako yung ganahan na kanang mga iyahang kanang boarding niya, kanang iyahang Sure ball ba? sure ball kaya ba? Sigurado ba? O kang kuan, Hakim Olajuwon na mga dream shake niya na mga kuan, mga moves. Ano yung mga ganahan May ako. makaila to gigana nga tao, no? Drive mo ba? Or pag spin nimo, ilaro na nimo. Ikaw sa iduan mo. Sa asa na ko karon ba? Sugod ko ilawom kay bugat mo kay kung taong. Pero saka naka-stress. More or less. I want nga matres ko kay para ma-expand atong dula kay imong comfortable position. Lam gyud. Kubutang mo sila. Lam. So walay hinambog kay hambugiro kaya. So, walay hinambog saka ng mga bukot-bukot nga liga. Makalaban-laban biya ta ginagmay sa mga dagko. Kanara mga taman na 6 ha. Pasaka 6. Nagitay matcha. Pero gusto ko katuon sa laro sa 3K. Diya gid siyang daghan kayo ma-open up mga opportunities, driving lanes, spot up shooter sa dagan-dagan win. Ganun yung dagan-dagan. May tanong sige tagpa-kondisyon. Yay. Biya na. Parang puslan sa dato mga workout. Anyway. Usually kung magdula ka when sa Sunday usually magdula basketball Sunday na weekend, Sabado or weekday. Oh, yeah. Oh, nagina siya normally. Mo gina siya yung mga typical na days nga na may iduwa Sunday morning or Saturday morning. Normally magud pag Saturday morning magud gikan pa ni sa duty sa Friday ba magkapoy pagani. So at least mga whole Saturday nakapahuway ka Sunday morning makaduwa gani. So muna nakanindot pud basta Sunday and kana family and something no. Pila bay duwa 2 hours pa na daog na, di ba? Taas na kay na 2 hours. Maka one game lang ka. One game. Balag usar ka balikan. Balik wa na ibansin. Bantay, bahala. Dirira ko pahatang sa bola. So it's usually always on a Sunday, no? Kay usually ato ang free time. Yes. So the first thing in the morning sa Sunday. Ganahan ko sa depende sa schedule na may uban na nami community sa una na dito sa other na kung gipoy na malhin naman din. Sundays buntag yun kay eskwelahan man. So Sundays buntag lami gid kay exercise maghatag mo or maghatag lang may kanang abang sa gym ba. And then unlimited na lista lang ka dito. But lately mas lami man i-duwa og hapon kana ganing mga alas 3, alas 4 kanang mga inana oras mo man tigduwa sa mga sa mga wanggits o kanang mga mayor. Kanang sa mga basta anay diya magina sa hapon magina. Usually rare kay nasa buntag kay sa hapon mo waiting matatanan tao. Wala na magkikatulog ang mga panahon na unless kung ana na gid siguro ka graveyard nigo na alas 6 ka na human sa buntag o alas 7 ka na human sa buntag sa mga trabaho ka na mao gina siya ko so manay nakanindot sa Sunday di ba Sunday no so may sige mga Sunday na to na mga kuan day na mga activities like ani di ba bago ra man ni na-integrate gani magibutang na to ni na kuan schedule sa ato ang Sunday noon di ba okay, let's say lingaw siya buhaton. So, insert na to sa Sunday. So, other than that, kids pa may mabuhat na to sa Sunday. Pamilya, di ba? Yeah. Normally, katong natin one time na nagsihanay ta about aning kuan kanang one night time ba. I think that's the akong episode ata, 5th episode na to sa Spotify. And mutong panahon na wala na ko'y time sa pamilya tungod kay nakita na podcast. And muna to siya akong gikuha na mag-ibutang na gyud akong schedule ako din every Sunday. So, manaw say mo anan ako sa Paris na
ikaw na bahala kung unsay buhaton sa Sunday para kuan. Magaling na nisagot po siya, no? Oo, lagi. Wala po yung nakakuha na niya sa na makasabot sa kung gusto ang kuan. Pero again, atong istoryahan na mag selfish sa kanya kung kita pa pero may ma-focus, di ba? So kasabot na dapat masabot sa kanila. So upod akong nagingin po kasi mo earlier nga bay kung alas city ta si Bado alas 8 okay akong Paris kay on po ba nag-request po siya go oras bitaw so kana napugod ko sa tanawon po uban niya okay. Kana po no ano sa Netflix Sunday Netflix kana mana imong usa mo na sa kuan yun normal na kuan na Sunday din ako kutanog Netflix win ako sa katong okay pa ang kalibutan siguro di ko kasimba kayo dire Sunday pero kung ako sa ato makasimba jud ko back on it Abu Dhabi ka na Dubai ka diba dili Abu Dhabi or karon Sharjah na ko Sharjah nindot Sharjah ang pupuso na Alnada sa Hara Mall dadula na sa hindi alas week na mong parmi sa Weston napsa pa ni Weston dia wala na dagan na pag-gawin bago so kana I think na sa katong napugod din ha every Sunday ga simba sa gud din ha sa katuganing unsa na simbahan na duol sa eskwelahan na nay kana basta dako na siya indot na siya na simbahan din ha simba ko ma-challenge mo gud din ha sa faith mas ba katong mga Muslim challenging siya iadto dili man kana ganing di katong istorya tong about environment ba na if kang imong environment na kana ganing magsimba tanan na wag maapid jud ka ba nga simba pug ka di ba so naka-timing kag kanang balay nga gasimba tanan o kana pong mga kauban na Muslim ba na ma-challenge kana sila gasimba sila kana mudagan gud sila para ng alas 3 sa hapon ko logic gana ma-challenge ko dito so kung muski ba si feeling so kung ID ka ng prayer room ba prayer room na katong Grand Mosque dili ala katong prayer room ba dito dili ito siya mosque day ang tawag prayer room sulod mosque for jara silang CR mo ba aircon ba nilang CR yun dito day gawi ba okay mga Sunday ko to pero usually pag na Sunday siyempre tapok lahi man diriwan kay ang weekends ang mahagbo nga Sunday kay Sabado di ba remember ang weekends diri kay Friday Saturday well let's say ang Sabado diri mo nag Sunday so usually Sunday kuan na like magpadagat yay magsugba-sugba lungag og saging ano ba kanang mais patukar din nagilo Sunday na pala na sa manan sa kaawit wala ganda na ito mga lakaw sa mga Sunday do you think mabalik pa na sila by when ang uban siguro I don't know siguro dili na mabalik tungod kay nagka-edad na sad na ang mga bag-o karon kana ganing lahi na po nilang lingaw, di ba? So, katong mga inato na mga Sunday, ang whole family mag-TikTok. Sunday TikTok. Pero mas I think kanang common gid siya na mag-beach karon. By the way, karon today, karong adlaw ang akong igsuon, nasla gentleman's ride na about kanang classic nga mga bikes. So, kana pong inana mga Sunday activities. Mag-rides po na sila na. So, uso po na din sa Cebu nga daghang mag-rides gid atog bukid, atog dagat, so indicate no. Pero lahi naman karon when kay bisa pag dili Sunday. Kanya pong ka bike. No? Pero mas pinaka-ideal ang Sunday yung schedule. Sunday, no? Di hagin ka kung mag-rides magugag dili Sunday, maka-feel ka, na mag-rides pero mawagmingaw ang daan. Mingaw ang daan. Pag, especially mga saka na kagbukid. Pero pag Sunday or Saturday, mana, daghan na kayo na usay mga kanang community bikers ba na kuhan. Nakatry na ka? Rides?
Nagkuan. Napogoy katong ako mga kauban sa una pod nga mag-rides me. Mga 45 to 1 hour ride then nakas bukid. Then dito chill na ka. Kung hapon mo mabot, mga pisa mo. Dili mo mabantay ng oras wen no. Di na ka, malingaw naman ka. Okay. Malingaw naman sa iguanan. So muna siya pag ikaw yan nung pag bike ibig sa pag unsa ka lingaw di gyap kumpiyansaan bay. Wa mo koy nakita, wa mo kay nakitaan kayo nga balita nga na madisgrasya na pero nadyo ko'y barkada lately nga na-disgrasya gid siya sa pagbike. I don't know, nag-solo man gud siya. Nasa sipan gid siya. So thank God nga buhi siya. I mean, pero it could have been worse, di ba? So sa ato mga Sunday bikers diya stay safe lang. So naari kayo sa news din sa Cebu no na kayo sa news din sa Cebu na ganing so panaog na sila no so gikan sila sa bukid panaog na sila motor sila kuy sa siyang Paris human may sila mo drive pero ang likod lang na sakyanan wala niya na dala ang preno ba so naligsan sila so kana wag ina sila wala na sila patay sila tagad so ikaw ba bisag unsa ka safe ba no ang ubang tao sige kung control nimo ang imuha 50-50 gyapon kay di man mo control lang uban. Control lang. Yan no? Maski imo bike, bisag unsa ka kamay mo bike 50-50 naman ka ana. Kay di ba siya even. Kailangan ba siya kanang i-balance pa, di ba? Gani, yung kuan. And mo mga iro, mga bato. Usahay gud ang kanag yung kontra gid kami. So mag-rides me. So na mga motor na saka tos bukid pag naog say makainom ba. Okay, nami lagi pag nanay to taas. So hapon mga pe, human mo kilom-kilom na ni hapon gamay na pag human mo naog na alas 11 nas gabi kanang inana gani. Lami na tugnaw, bugnaw na ba kana nas bukid. So pag naog naman po yung restaurant dito sa bukid. So pag naog na kainom na, pa din na madisgrasya. So lang stay safe na gid. Bugid na. Usag na sa mga kaya. So dagan pud kayo ako maingon ng gid sa kuan ay daghan makimahapitan gud sa Cebu. Unang advantages pud kayo siya. Kuan. Yeah, so other than bike wins pa may gabuhatan ninyo sa Sunday ba? So mo personally you. So okay, basketball ka. Then what usually comes after that? As lalaki talaga mga Sunday sa babae good. Lately actually sa Sunday wala na kay ko karon ga basketball siguro na ako sa mga 6 months na siguro or 1 year na ko basket. Panagsa na kay ko basket pero ang kanang kuan kato una katong sige og edit pag human na kayong kung kapoy naman si kuan mo lagi katong isa to di naman ni angay di naman ni healthy po do naagya po na passion but di naman healthy laagta mo to mo na mag-rides me normally ato gimig bukid ana pa-relax pa iba sa kuan mo ganay common siguro tiniguang sa ganung style ano and mo siya and then after na kana pag mo nang usahay mas kuan ko gabi then kani mag kuan live podcast so mo na siya kuan mga sa mo ha learning kaya kung Sunday gamer wala kasi order usually pag Sunday gapaabot ko message sa akong kliyente kasi na siya ipahabol usually kay malate siya hatag og trabaho na ako then ihang cut off kami kay Lunes so abang ko when siya maghatag og trabaho. And sa una, na-adjig ko'y kliyente Sunday. Na-adjig ko'y trabaho Sunday. So ako nabaliktad na bitaw ako ang kuan kay wala ba ako dili ko ga-recognize yung day off. If I have sa una kung nako'y client in sa unsang adlaw atoan gid nako. That's my Sundays is work. So dili kay ko ka recognize. So nato sa mga Sundays ito. Pero karon I have so much free time. Munang gabawi ko hatag og oras sa akong misis and sa ubang butang ba like kani gahatag og oras sa ato adiri sa community ato at least nagite ma-topic yun nga natin yung story ka aktive ang uban din kita kay mag relax lang ta di nindot yun appeal pagyapon ka ba you're a part of this nindot siya talking about that when bitaw kasi yung nag-post ko tumiyagi og polls ba sa atong community which is ato ta sa polls ha ato i-share atong sige i-share daw ko pang itaon ha so
I shared polls to Miyagi. Talking So about by the assignment. way katong while nagkuan ka na no. So by the way katudeng bago lang naman nananaw na 2000 na tan-aw na to karon. 2000 Uy, kata. daghang So salamat. so katong nagtan-aw karon di ay by the way ang atong topic karon is all about kanang random topics every Sunday or unsay mga mahitabo in this community. So there's actually a kanang mangita gid mig request pod sa mga listeners or kinsa natin ha na kinsa ganahan yung topic. Let's do kanang discuss that topic, di ba? So Nag, share na nako, okay nagkamang, na. nagkamang akong computer, wait lang. Sa panika-issue na ako akong specs ba kay nagkamang jud kayo siya. Asa na imong kuan editing software nimo? You wanna share? Katong imong gi-suggest sa ako dili pa kay Shortcut? ko dili ganahan ko or dili ko kabisado sa iya. So then wala pa na ako siya natagaan og time nga ako siya tun-an ba. Ganahan ko siya Okay. actually pero medyo complicated pa siya sa ako karon so ni-stick pa ko sa unsay akong naandan. Sa Gisulat ko sa one shot. one One shot shot yung sa ka. Pwede one ka mo shot ga-edit sa mga audio? dili. Sa audio na mo? Sa Kuan siya sa audio sa Audacity ko. Audacity ka. Same Pero sa ko. unsa ko ibutang gadtuhin ako raman siya i-extract ko. Dayon para madali akong trabaho din. Kuhaan lang din ako, i-edit lang din akong audio. Okay na ni. Sige. Goods na. Boom. So, Kana. let's see. Saan pag-maximize anyway? Click lang. I don't know. Wait. Kuan daw Zoom. Kana. Yan. Lo, Pwede na dili ba? kung Nanatay for. ay madak na siguro nimo ang sa kilid kanang sa manage group ba kanang sa kilid kana idak na siya. Nan. Uy, one team mayo. Nice one. Where is that? Asa man si Juan de Ron? Busy ko si Juan ba? Ito ka na. Scroll down pag after na. Sige pa. Sila. Yaman. Nara. Busy ba niyang community dagan kay gipang post? Asa ba kaya nato? Okay. Nara. So, for you when nakakuan man ka aning poll, di ba? So, just to drive engagement para sa ato ang community, nakakuan di ko na butang ko na to unsay imo ha na to sa interviewing. Usara palehog butare malihog sa dugang options if gusto ninyo. Paano na ako ni usara gid akong gi-decide nga ipa-answer sa tanan kay last time na mga tao nag multiple answers which is okay. Pero tanan na to gid kay usa lang ba kung asa gid sila strongly feel nga dito sila naka-benefit. For you when asa ka naka-benefit? Kanina community actually kung pa butaran jud duha no level gid sila but mas mo kuan jud sila mas mo kuan gid ang information din ani na community because dili magud tanan na information makuha pud nako dito sa gawas no so lahi magud kung yung kag mangita kag information outside more or less ang ilang information na is nasa abroad so dili kay ka makakuan sa local nga information ba so it's a good thing na yeah, dili siya kanang narrow down gud nga kuan. So, mo na siya kung gikuan gud nga information gud nga dili ta maulahi sa unsay mga trend, unsay mga bag-o karon, di ba? So, mo na siya but actually kung kuan jud ko ana, pilion jud kung patas-patas gud. O pili jud kung kuan. Mo support na jud sa nakay chance karon. Oh, gani. Makahalibilo jud ko sa mga Bisaya, no? And papapod I think mo link mangyapon og sa information gud na kung makahalubilo ka makakuha gyud mo information. And sila makakuha sa information sa ato. So mo nang nindot gyud magkalubilo. Click na ako when kung sa gid mo tuyo. Lagi. May lang na ako chance mo explain. Lagi at least ba naka-defend nakakaroon. Pariyata ipili kay tungod sa inyong suggestions ninyo ni Juan o
Sorry. hapon sa ako. Sorry, si Juan eh. Si Juan. coaching. Sabi, hapon sa ko na siya kay ay hapon ko na human yung coaching. Sige Juan, okay ra. Hawatan ka na mo. Anyway. Agpas di awan. Ito gani. Parehas choice when kay ganahan ko ani kay tungod sa inyo ni Juan na naka-pick up ko sa Discord, which is nag-start na pud may mag-plug ko sa akong Discord community. Sige, go. Kuan I mean bago lang mi open ng Discord community called The Disconnected. Kuan niya pun siya extension niya pun siya sa Huge Upside wherein kung sa po istoryahan na mo, mga lamlam good then anyway. Kung interested mo sa lamlam, joins lang mo dito. Yeah. And dahil kaning StreamYard, gabi ka gamit yun. Salamat iko sa inyong suggestion. Nice. Moto, like, muna ni kuha di ko aning impormasyon nga dili ta mailiwit kay gabi siya ka-valuable para sa amo ang ginabuhat sa YouTube site karon like kaning live. Padayag siya engagement. Yes. Napoy bantao nga untop lang ba karon lang sila makasapon. So if magpo-publish mag episode won't say time mo ato sa mo ang page. So if mag-live me then mo notify diretso makakita sila. May kanina bitos live karon. No. Drive sa engagement mo. So kato kana lang. Sa uban murag given naman para sa kuang uban murag actually kanahong gipang butang diring options. Naka-benefit ko tanan ana pero tagaan ko nag-importante kaning information nga importante nga information. Pero ni daog gining kuano mo suporta sa Bisaya na podcast no. Kasi din siya. Dagan Bisaya na podcast man. It's a good thing na naagin siya inani ng mga maka-generate kita ginagmay votes pa or maka-ginagmay ng mga inani ng mga polls para gid makuan gani. It's a word of mouth no good na after na makangin nari yung mga Bisaya podcasters na inani and then sooner or later maybe we are one of the few people nga nag-start po ding inani. By the time nga ganahan na sila at least we can teach them also unsay mga angay mga pangbuhaton sa di ba? Sure. Kita nakauna. Basically kay dili pa magid siya nakakuha ng podcasting no but ang ako is at the same time kita mo'y una nakasuway sa mga sayop di ba? Yes, nindot na. Ibo na man siya kita una na makasuway sa mga mahugo nag trial and error na to di ba? Kanang like for example ang kanipong information na nakuha nako sa imo about kaning Clubhouse. So wala kay idea ning Clubhouse and kanang sa Apple nga kuan so anong gawaton na to diri? Parera. Except, ang mga kisaw lang dadto kay lapasok ka po sa kisaw. Dagan topics, dagan trends. Ang medyo daghan na tao gato dadto trendy ki siya. Pero kailangan di kag-invite. Kinasaid, di ba? Hotot ang tani. Gusto mo invite na to. Ganyan, no? Tayo na baga pag lagway. Like, naitao, nag-post somewhere. Like, wow, bibo ka yung Clubhouse na ano may diri sindagan gi ka ma-learn. As in all sincerity, nag-ask di ko, wow, tsada kayo na ba? Ako, I was hoping na makasulod ko diha. I mean, listen, if you can help me out, just send me an invite. Pero dili mo sila ka basta-basta invite kaya ang mag-invite gid nimo ang katumig yung nag-generate sa room. So, unsa na to pag-generate sa room? Muna, ngita gyud pag invite. Di ba? Oo. Wala ko sa kinsa man di ba? Lisod di ba? Lagi kung once, okay, let's say once ma-invite ka. What comes after that? Pwede na ka maka-generate your own room? Mostly lagi wala ko idea gid. For sure. Pero I think ana na lang, ang kaning Clubhouse, it's the same thing na pud siguro ata sa kaning Kumu nato, is a live Atong Kumu account ang Bisaya Podcast PH. Wala pa. I think kita tagsa-tagsa ato atanan. Naman may Kumu pero ang yes kita ko sa inyong Kumu. And rooms gyapon siya where mag-enter ka. As in like kita ako marag sa karon kay
Kung ako makitaan, ako galingon magsayo-sayo dadto, mag-story-storya dadto, mag-joke-joke dadto. Lagi. These days, magahinan na nag-oras. Kaya eventually, kailangan kita mo expand sa atong reach. Diba? Yes, yan na. Maganda siya. Yeah. Put yourself in mga comfortable na sitwasyon. So, muna siya. Well, the good thing po, speaking of Clubhouse din, no? Wala pa ko yung Clubhouse, no? Good thing na nisulti po si Juan about na kunoy ka ng Juan, Clubhouse sa Android, which is very good. Nanay Clubhouse ang Android. So, nakanindot sa Clubhouse ba, ang ilang marketing gani na gikuha ko nila ang demand sa Android. Sa mga Android users mo gihatag nila og kanang ganing murag ang wants gid sa mga Android users na ano sa magid mo magkuan og kanang sana Clubhouse dinhi sa taga Android. Hindi naman gusto mga Android users when hindi lang siguro si negative kayo. I don't know why dugay kay mag-try lang nila first ang Apple mga users. Sila. I don't know di man ko Apple user, no, but ang ko lang nabantayan sa about mga Apple users kay ganing feel nila na they're elite. They're special, right? Sige, Win. So, mula ako nabantayan. Well, ganahan mo ko ginana naman. Yeah, kana Apple. Kana Apple user. Wala pa ko. Android user mo pud na. Kana. Muna nakanindot mo sa Apple nga mawag ni sila dili ka basta-basta makasudin hi. Mawag man di ka basta-basta makasudin hi. It's because this special, right? So, una mahal. Status symbol ng Android. Status rose ba? Apple device ba? Yes. And then gituyo po na siya sa Clubhouse siguro na mabutang siya sa Apple para lang gyud makaingon sila ba na they're one of the elite. Munang ang katong mga Android users makaingon sila na kinsa unsa mo gid mi, di ba? So okay, elite. So mo ganahan lagi may ana na services pero ang Clubhouse device sa Android. Kanindot sa device sa Android. Yeah, pero mo lagi kung yung nagpa-status kuan pa siguro sila ba ilahang status roles po sa Clubhouse ba gi-level up nila sa ilahang kuan because anyway di sila makahimog product kahit cool lugar kay cool users like diba? Curious ko when nung asa man mo asin naka-experience like na unsa feel nimo nga gi head to toe ka gitanaw din ang imong device like wala man. Ang ako lang yung gikan ni Steve Jobs ba? Apple. wala man. Though ang nakakuha na gud kay Steve Jobs gud pagkato yung pagkuan gud sa Apple pag-promote niya na kung if you're a different person, maybe kanang sila Albert Einstein, katong mga different people, for sure they using Apple. Kay only different people lang gid ko na mag-use og Apple. So they feel ba na makaingon ka nga okay, I'm different kung if I'm different I use Apple, di ba? So wag inana gani. And munang ang asa ka na mahal kayo ang Apple pero taas kay linya, di ba? Basta nimo karon like ang halin pa kayo ka ng mga resell sa iPhone 7 daghan ya mo palit na lagi kung nag-try mi resell og iPhone 7 naagya po mo kagat lagi sa kuan ba sa good product man sa gyud may magid ang product po nila and so like nang makaingon jud ko nga sa una kay feeling different ba pita sa una feeling less ko Apple eventually na realize rin na ako nga that by kani sila mga materialis nga butang status symbol. Yes. Carry this to your grave. Yeah. Okay. Yeah. Pero but anyway, functionality though. Ang Apple products by ligon siya. I would say ligon siya. If ayaw lang siya itagak pero me ako kay danghag man ko sige siya katagak kanang madaot. So let's say mga Mac Air, although marag siya nabutang na gid mga Mac Air, mga Mac Pro, nabutang na gid siyang let's say status symbol. Pero productivity wise, gabi siya ka sturdy when napay mga kaila nga they're still using Mac Air nila, Mac Pro from 2014 until now. They edit videos with that. They gabi. Ay nakanindot. Gabi siya kahalig-on. As in, si tawag anak ng durable ba? Yeah.
Wag na siya Pero- nakakuan po doon sa Apple. Gamiton mo siya to flex or to as a stat symbol. Lahat na po ng story. Yeah. So, naamo gani siya gingon nila about kanang law of diffusion and innovation kakuan ka na so sa the whole popularity sa population di ay naay mga 2% of mga innovators. So siguro kung nakay 100 ka tao, at least nagay mga duha ka tao mo nagkuan na more or less 1 or 2 or siguro 3 siguro. And then after ana pag once na innovator, kung kinsa to mga ganahan ato, na yung mga early adopters more or less about 13%. So wait, nasi Juan ato na pasudlon sa. Bigla na siya para Nice one. Nice. Nice one. May kinakaapas pagit ka. Nice. It's our Sunday's best. Yeah. Kana. So, okay ra kung audio? Okay. Yes, kusog ayo kana lanog. Musay mong coaching ba? Grabe gano hustling mo ni ang Sunday's best when basig Sunday. Wow. Dilo akong kuan karon appointment. Yay. Oh, siyempre. Kana gid ako maingon sa una when ba? Sorry Kanang bisa pag dili blurry na kay ang lines sa unsay day off, unsay weekend, unsay Sunday, unsay Monday. Kay bismo Sunday na ako'y kliyente before. So, right. Kung mo siguro. Pero enjoy man ka ba? Enjoy ba imong kuan? Enjoy. Ang yay. Kana. Ay, anyway. Ulit na diba? Luka Doncic. Wala pa nagdula pa mi LA karon kay game ko. Ay mo balik sa Dallas. Mabs ra ba ko bay? Back ba? Yay, Mavs. Ako, once mag-abot gay ang Mavs ug ang kuan ang Nets kana. Nets ko. Stop Porzingis giniya gihansaka niya si Kawhi. Mabs ko tungod ni Nowitzki ra pod. Nowitzki. Ang sa una ang kuan. Pero okay na pud karon kay may daw kay ni si Luka. Luka. Like siya sa referee. Kasi podcast si Luka. Very good. Wow, very good. Ate man sa kog pang my day. Yeah, kana pang kuan ba, pang expand sa kuan ba. Kinsa ka na maminaw sa tong kuan. Anyway, this is just a random topic ang magyud kung unsay mga kuan nato no. Gikan sa mga updates, sa mga polls, sa mga Sunday's best ninyo, sa mga maayo about Clubhouse, about Apple, di ba? About mga news. And by the way, so balik ko na ko to kung istorya ganina about the law of diffusion and innovation, no. So more or less daw ko no nasa mga innovators ko no nasa mga 2%, no, or na duha. And after na, so naibay uban ng mga tao na motuo sa imuha kung kuan dili gid tanang population nga motuo. So mo sila mga early adopters. So kumbaga katong mga few people nga nagtuo about Apple, di ba? Mo ba to sila pa po to nag-promote sa Apple after all. So kung ang innovation ni Steve Jobs daw na inani ang kuan ang Apple, 'di ba? Na yung mga few people nga nagtuo na if you are an Apple user, you're a different person, you're something special, 'di ba? And after mo na tong first the early majority nga ning adapt sa lang innovation, and after na mo to mga late majority, and after all napag yung mga tao mga laggards daw nga dili gid mo tuo or dili laggards ang tawagan nila na wala gid ning usan ako laggards na dili gid wala gid adapt sa innovation. So nauban ana like so mga Apple dia Kisay Apple man mo guni sa kuan no Android kay ko Android Pero BlackBerry ay sayang bitong BlackBerry nindot yung BlackBerry yun mo ba no ay naday ko Apple napa dito 5S karaan ako sturdy pa siya. Wadyo ka swig. Durable pa siya. Extra mo may durability sa Apple products kaniya. About what? Durable gid on. Durable gid siya when. Durable gid siya. Di lang mo ganahan mo kuti-kuti, and then ang Apple kay wala, simple ra kayo. Gabi kay user friendly. Okay, lahi po ng take ni Juan, no? Okay. Ganahan ka sa interface sa Apple, dili ka siya sophisticated.
Pero ganahan ko, gani karon nag-Android ko kay daghan kog mabuhat ba. Apple kay Apple dili kay siya ga-open up og mga Di siya naka-flexible, no? Di siya daghan siya mga naibayad tanan niyo. Intuitive gid nun siya pero sa ako nga gusto kog mura bitaw unsa pa kay ika-function ani. Limited ra kayo for me. An Android storage gyud pinaka main concern ako. Di ko ganahan nga ginalimitahan akong storage. May kaapan sa Apple gamer. Kailangan mo paliton. Kanang pagpalit kini mo sa handset dapat fix mo iyang storage yan. Whereas Android maka-upgrade pa ka o memory. Nanay terabyte nga ni kagamay. Grabe. Humgas kayo. SD card nga terabyte na ba? Pero karon mahug na cloud-based naman tanan, di ba? They're pushing the cloud-based man na. Kaayo. Ay kailangan di access sa halos tanan like kani atong software na gigamit na to sa StreamYard, di ba? Cloud-based tanan. Even mga storage na karon na sa cloud. Wala na kayo. Munang ang mga software karon instead of mga licenses na i-download pa nimo sa desktop, may pag-subscription na lang na inan. Or cloud ang cloud storage yung bayaran sa ila like na ba subscription na. Naba ni siya storage or dito ra niya i-save sa platform? Save sa platform for free. Pero nasle storage. Sakto. Nala kay location ba, no? Na kay location for. Si Discord no kay dili niya i-hold for long ang imuhang audio video no. Nara siya 6 days. No. Hindi mo siya mahulbot wala na. Pero sa dali kinig camera quality si Owen karon ay. Bantayan ka na. Wala. Nakapalit lang ko kuan. Nakapalit ko bagong Di bitaw bati kito kung kuan kablo ka unsa kung gamit ako to last time cellphone. Mo bitaw tong kuan. Cellphone to kung gamit last time na ako lang i-set up din ha. So mawag mo ko ba na hina tag-upgrade kay mawag anyway di naman kita. Di ba? So kana. Salamat na. Ako ni mong kalipay, di ba? Like gani, di ba? So mula ito balik tataba na kung naay mga airsoft na mga mopalit og mga pusil na mga mahal, mga motorcycle na mahal kag helmet. Ato din inani ba ginagmay ba ni? Pero at least di ba ni hata malipay. Sunod mo dapat naka-jersey na kog Luka Doncic. Yay, sunod magkuan ka ta sa mga cosplay ta. Cosplay. Sorry na. Ingon pa ni Franciscong Manamino ko sa iyang podcast gi-guest siya ni Chinkitan. Yeah, grabe, sobrang tipid ko sa mga pagluho at kung bibili rin lang ako, minsan ang binibili ko mamahalin pero alam ko yung quality tumatagal. Yes. Then pagdating ko sa pagbili ng gamit, investment pa rin ang nasa isip ko. Ano siya? Yes. Which is Gusto mo na itong Clubhouse dia one. Ako ba nganit akong take one. Tuloy na mo gud ron. Actually, Clubhouse, Twitter Spaces o kuan kaning Discord. And similar na gid kay sila concept tanan. Even Kumu. And then akong nabantayan, siguro ikaw dako kay mong kuan dito kuan bay make kay English man gyud imong tirada. But English king pagdala tag Bisaya didto. Yung pwede gyapon. Promise. Pero ang kuan gid pare-pareha ra tanan ang Clubhouse galisod pa ko ako nga mo dikit podcast PH di pa ko kasapon sa ilaha. And Twitter Spaces nagyapoy gadula dito sa hay. Nanaday ko yung Spaces ga Twitter ba mo? Wala ko Twitter. Hindi siya active. Ang Discord pod ako nakita ilang bago nga feature katong stage pareha gid kay sa Clubhouse. Nag-guest ko atong server last Friday. Pareha kayo sa Clubhouse. Sabi kung enter ad no, pero busy lang kit. Kung ako ba regular ko nila nga gina-guest dito, magstoryaha ako ko every Friday night. I-plug ang kuan atong community. Wala na mo. Nice. Anyway, asa na to siya? I-introduce tayo na ko to siya. Asa mo to siya? Nawala. Wala mo. Zeus Riddles. Huwag mo na to. Balik ka na.
Sige, dili na ko putlon po ng istorya gid ni Juan na kuan kayo. Hindi ta tayo ito yung istorya ni Juan. Yeah, nawala. But anyway, musig mabalik to siya, ganahan to siya mabalik, no. So ano siya atong Clubhouse na topic? Ay Clubhouse app. So kana. And by one and by when. So kuha na sa wala na mo Sunday's best. Hinahinay na ka. Yay. So kami sa Messenger. Sige. Okay. Sige. Anyway, di man sige ni magdugay a few kuha na. Salamat kayo and sige na. Puntan og sa link bising mo join sila. Sige na. Di yung paras ni Zeus ba ni Sibat. By the way, kung kinsa tong kuan si Juan, tanawan ang imong scroll na kuan, ang kanang so ang imuha na ang huge upside nga kuan nga ads so kuan. Yes. Yeah. So salamat kayo. Sige. Family first sa. Sa my guys. Okay, thank you Luca. Sibat na siya. Sibat na lagi siya. Yeah. Nakaulit na ni siya? Wala pa na siya nakaulit. Wala pa na siya sa kuan, Dubai. Iguan. Ato na ni Ben. Ato na ni. Back to back kiniimuha no. Kuan. So by the way, sa katong mga naminaw, salamat day sa katong bag-ong mga new members day sa ato no. Salamat kayo nga at least I think natay new members mga 5 kabo ang isod. Yeah, tulo something inana. So natay mga bagong new members. So welcome by the way, ganahan mo apila ni na kuan nga podcast, pwede video kaayo and kana just kanang kuan lang message lang ani na kuan, okay? So yeah, so also katuding by the way nagsihan ni data one about kanang mga subscription mga Clubhouse. Kabalo ba di ka nga ang Spotify na siya paid subscription? Na siya kuan. Subscription. Ako lang naman kanang premium. Mo ka ba sa subscription? No, sa kuan gid. Paid subscription gid sa Spotify sa podcasters. So na siya kuan for example, ganahan na yung mga premium mga podcast nga magpabayad, pwede na ka magbayad sa mga podcast na kuan episodes. Pariyan sa plano atong sa Apple Podcast. Mo ba? Napon sila ilaha? I think so. Sila ang gini mag-compete sa ilang kuan. So, man for podcast creators. For podcast creator, yeah. Para magiging ba monetize ako ng mga kuan podcasters ng kuan. So, I don't know. So, ning balik. Paano na link para ma-share na ako ba? Kasi gusto mo join. Naman sa atong kuan, atong messenger. Ba't sila ko? Lahi man task king link ba? Promise. Basing mas bubo ni. Okay. Sige. Tagaan ka. Sibat na ko. Sige. Okay. Bukuya ng mic. So, mo to siya naka-nindot lang po sa sa paid subscription sa podcast na sa Spotify, no. So, kung naganahan maminaw sa nice one na session na ganahan mo bayad, o, 'di ba? Or sa podcast Bisaya Podcast PH. So, pwede ka na to kuanan. So, yeah. So, muna ato actually ang atong kuan kaman is a random topic yun, about Sunday, unsay mga Sunday best. Sunday best. When Sige daw. Okay. Kamusta ka? Kamusta imong podcasting? Okay lang gid kayo. So far nakaabot gyud ko sa mga deadlines and okay lang gid. Okay, so far. Ikaw musta man? Unsa imong schedules? Release schedule nimo sa recording sa ba? So mag-record ko sa una na ako yung mga pundo ng mga podcast, no. So before ko ning lunch sa ako ang kuan na ako'y mga 5 kabuk na pundo ng mga recording, but karon weekly na jud ko na up to date jud ko. So more or less Monday sugod ko sa newsletter, then Tuesday mag-record ko, Wednesday edit, upload it. So once a week ka? Once a week jud ko. Yeah. So far. Okay, challenge kuha ba kay start naman yun ko, balik na yun ko kuan. Actually, ang nasabutan is twice a week. Oh, sakit-sakit gina. Kapoy good. Unless kung mag full time jud ka, pwede gyud na 3 times a week, di ba? Or na kay editor.
ang nakatsada bitaw when kaning naditay network. Gusto lang po nang i-share ba? Sige. Ila tanan ba igo raw record. Oh, kana I think muna imong every Friday, muna siya. Dili kaning sa Cutprint Podcast Network kato akong giapilan nga Okay. kami training and then ilan na din ming i-partner, i-release na din nila lang among episodes partnering with them. Mura mig kanang ako feeling mura pa tong artista nga kontrata din. Oh. Though naagid siya when pag mo monetize naagid siya ay percentage 50-50 man ata to. Okay lang, di ba? I think di na ba? I mean, as a start, hindi to sa inana, di ba? Kung ma-monetize mo gani. So, which is good. But hindi po lang business model, no? Ako pugos ko ba? Mapugos ko buhat. Yeah, makaya sa schedule. Draft ra ka or script gyud ka? Dili, draft ako. Dili na makaya ng kuan word by word, mo ko gabasa, mo newscaster. Dili na ako kaya ng kuan. Una, ma-burn out ko sa sig suwat. No, and then after na pag suwat nimo imo pag yung ikuan, isulti. So maghimo ko bullet points. Before naghimo ko ganang pinakuan dito ako pinataw kana. Slides kana. Mag-slides ko, maghimo ko slides. Napagkapan ako kapoy man mahimog slides mo to mag Microsoft Word bagid ko. Then himo ko bullet points and unsa akong istorya din ha. Magsugod ko kung sa akong goal gud, unsa akong gustong i-topic, unsa akong gustong mabaw-an nila so unsa akong podcast about. And then isulti na ako din ibalik din ako ding last. Mao na akong format. Maminaw ko sa imo ba? Straight the storya and then amot kung unsa man na bakigipangkat atong spaces in between or na mga nagi ko yung mga kuan, nagi ko mga previous episode nako, nagi ko yung mga mga gagnagmay mga dagan kay kog pero after all nakakuan ko ba na dili man maayo or butangan gyapon nako for naturality, mag authenticity sad ba na okay ra maginay di ba? Kanang kuan mo ana ba? Di ba? Kanang kuan pa lang daan nga word usahay nagamit so moto moto siya, no? So sa dili ta magsugod itong paminawan kung kinsa tong sponsor. Mo man din na siya. Kana scripted na siya mag kuan din na nako ang kuan din. Katong last na sa to consulting Ekelim tips na magluto, maglimpyo, manghugas, manglaba, magkaon, maginasara kaya na podcast para sa imuha. So mo na siya kuan. So imuha ba? Ako baliktad pod karon pag mag-talk ko public speaking notes agad ko na lang ko'y points more din tong doon kaya di po ko anad nga magbasa bitaw nga mag-speech ko yung ganahan karon po nga nag-podcast ko pong gina-script na kay nag-try ko nga walay script mo to magsikog sa edit ko madaot kay daghan kay ko ipang wala and then okay. Akong ideas ba kay ga lupad na ba? Pero nag-try kong script. Akong style, mura ko gasturya ka mudo ga type. Akong ginakuan dayon din. Muna din ako ang mga kuan karon. Gabasa ko actually. And this is indot lang. This is indot bang kung comfortable lang ka na kuan nga workflow nimo, then okay ra gid kana sa kuan. Ang akong ganahan dugay lang yun. Ang pagsuwat pa lang daan kapoy, di ba? So, ako na lang kuanan mo, since ganahan jud ka mag-ebook, muna atong buhaton sa atong mga episodes na ibutang lang nato siya. Kung i-transcribe na nato and then ibutang nato nag-ebook and then kana. So, tabangay ta kung gusto ka, tabangay ta transcribe, himo ta ato ang kuan, libro kung gusto ka, di ba? Imo mo. Di ba? Kung ma-transcribe to nimo anyway, nagsuwat naman jud ka, di ba? So, ibutang na lang gusto nimo sa libro, di ba? So, kung tinsay dili ganahan maminaw, basig na ganahan mabasa, din basa sila sa kuan, sa imong episode. So, it's a good idea po, di ba? So, nakaingon biya ka nga ganahan ka maghimog libro. So, hopefully, di ba? Muna na start binisaya. Nana ko duha ka book ideas karon. Na ikaduha na mo ni bag-o sa ko ang murag fascinated kay kumubuhat ba. Akong ginatawag nga location, transportation, destination. Yeah, wait. Location, transportation, and destination. Location kung asa ka ako lang pag-interpret ha. Ako pwede interpret. Sige ha. So, ang location na kanang
kung unsa man imong situation karon, unsaon ang imong pagkuan, and then ang transportation is maybe unsay mga mode of kanang maka-move out ka din nga situation, and then the destination kung asa gusto mo. Diba? I don't know. Yeah. It's the same. Yeah. So I think since mo good. Simplified siya nga way on how to achieve goals kay na ako yung nabantayan mo po murag kung ako man sumabatog libro, that would be the chapters. Na ko first observation, daghan gyud sa to, daghan tag pangandoy, daghan tag gusto. In the end ato nabantayan, tama na pangandoy, murag bitaw gusto ko matog Cebu. Yeah, gusto kay ko matog Cebu bay. Basta gusto kay ko matog Cebu. But the question is, nabatay gibuhat action or moabot dito? Ano siya? Yeah. Napod other is napoy action. Like basta kay mo biyahe ko bay. Mo tugid ko. But another question is ka paingon. Kana na pod. Bataw, di ba? Napoy uban nga kabalo aware sila karon. Basta na ako diri mo na gyud niya ako bay. But ilahan na lang status is na ka-stagnan sila considering nga ila lang kakita ang nasa karon, and then di na sila kabalo kung sila kapaingon. So mo na ikatulo. Napoy ani kaupat wherein nasi pangandoy kabalo siya sa buhaton. But the problem here, ako na dibantayan it, wa niya gi-assess kung siya gagikan. For example, gusto ko matog Cebu, unsa akong sakyan, airplane or magbus ko. But the problem is wa niya gi-assess siya magikan. Usahay ginasabay niya sa lain ba? For example, mag-isabay na ako sa taga Cagayan, ako taga Bukidnon. And di din ta ma-burn out kay ngano di mo kaabot. Kaya ato man din gipangita nga kuan nga pamaagi is pareha sa uban. Wherein sila mas dool, ikaw mas layo. So we need to consider the gapon nga ingon ba nila, I know kabalo ka ni, begin with the end in mind. Yes. Diba? But I realized that sakto man siya. But begin with the end in mind, but consider where you are. Kay that would be the link. Ka, ug ka paingon. Mas kabalo na din ka unsa ang paingon didto. And I think which is wala gid siya dapat no. Kay ang uban sakto bitaw yung gisulti na ang uban gid wala sila kabalo kung asa gid sila. So same pa na siya sa kanaganing sa business problem or abi ka sa business na mga kuan na mga situation na dapat kabalo jud ka unsay problema first. So muna siya makayon kag unsay location, and then tanaw gid mo kung unsay mga solutions nimo, di ba? And then muna siya I think about transportation and the destination kung unsay result mo gusto. And I think sa bupo na siya sa kanang even magkuan kag kliyente siguro unsa may destination mo gusto. Pwede sin mo balihon unsay gusto nimo mahitabo. Sige, pangitaan ti kag unsay solution para ma-identify na to kung unsa gid mo problema. Pwede sa dinana, di ba? So this is very good to na siya inana. Nasa to'y formula na kuha na ko sa kanaganing sa una mo good mag-apil ko kanang unsa na kanaganing mamaligya o kuan multi-level marketing kanang inana ba MLM MLM. So nakakuha ko ato nilang mga word of mouth nila or kanang mga thoughts nila no na kanang success daw is equals to work times desire times work times vehicle. I think dapat ang desire nimo is gusto ka matog Cebu, for example, di ba? Which is the desire, and then you need to work on with that kanang desire, di ba? And then the last one is kinsagi unsay vehicle nimo. Maybe you need some help, maybe kana, di ba? Unsay tawag yun na maka-help sa nimo kay I think everybody needs help yun, no? Regardless of anything. So yeah, it's a good thing. So sige naman kanang I think excited ako sa imong libro. Po kabalon sa pero ganahan kay ko siya at gagamit daw siya sa coaching, business, tanan. And sa akong na-discover is kabalo naman gyud data. But due to our nature bitaw like professional na sa entrepreneurship and feel na to eskwela na gyud ta. Sometimes gina-compete na to mga butang ba. Sitag pangita og mga matrices, mga unsa pa diya nga mga strategies, styles. Then naman din mga sayon and atong binalikayan ba kay sayon na kay na, but di ka kabalo ang katuling sayon mo di effective and motive mo don't sayon
mapasayon yun siya. Ngita kita. So, ngita kita. Sugod kita sa fundamentals siguro. Sugod ta sa yun. Yeah. Then, di ba? Fundamentals din. Kasi napag yung mga complications sa mga inana, di ba? Same sa podcasting nato, no? Sugod tag cellphone. And then, sugod na tag mga recording, di ba? Simple lang makayo kuan. Then karon na natay live. So, I don't know kung asa pag kita pa doong ani, no? So, it's a good thing na we always challenge ourselves pa, no? So, yeah. Joneto June o Franz Joshua Merida. Kuan ni yun si kani mga new members ata nato ni. Uy, si June magkikita niya itong gigikuan. Gi-invite basig siya to ganina. Gi-invite mi nako si June. Siya is to ganina. June, kung mabalik please kung ikaw ito ganina, please balik. Any topic yun pwede natin din hidapita. Okay? And kani pod no. Kana 7 million viewers. Kani 7 million bitaw no. Thank you kaya sa naminaw ka po nag 7 million nga mga nagtanaw. Kani si Franz po do. I think napo ni siya podcast. Bago pa ni siya na member sa ato. Sa Bisaya pa ni siya taga Cebu. Yan. Uy. Kana. So yeah, unsa kita itong kuan, itong topic last time. On Point podcast din ni kang friends. On Point? Oh, yeah. Okay. Yeah, good. By the way, kato ganina nami polls day ganina Juan, nami polls na gi-discussan katong gipo sa community. And atong ang nakabutang dito man god is wait sa atong ato sa ning i-kuan ba i-share sa nato kuno ba. Sige ma-share na ning dili mao da. Ma-share ning dili mao da. Uy. Nabali ay. Yeah. To apa? 5 million watching. Ako, si Mick, ikaw. Kana, uy, nindako na gid. Nindako na wait sa. Sibe, sorry mga kuano, mga kapatid. Kana. So muna siya itong kuan, di ba? Kani siya ang ato ang polls. So I think kami ata ni kuan. Kami ata ni Mick ang nag-vote ani. Asa ka bita ni nag-vote? Ana ba di ay? Makihalubilo sa kuan. Mudugan ko diya kay okay gyapon. Mo pa daw hong giistiyahan ni kuan ni tawagan ni Mick na kani yung duha magud. Mo sabay magud sa duha. Why? Is because kung makahalubilo mo ka sa ubang mga Bisaya, di na makakahog impormasyon, di ba? So, at the same time, para makakuha ka impormasyon, kailangan juga makahalubilo sa mga Bisaya, di ba? So, which is one ang balance sa ganyan siya, Depita. Pero I think ning daog yun siya musuporta sa Bisaya podcast, which is very good. So, I think, kana. So, si, kanyo, yan, France. Yep, muna siya. So, balik ta sa kato imong episode about kanang kuan. Kaya ba nimo host kanang imuha din kuan? Kumusta din ang imuhang workflow sa duha ka episode every week makaya? Okay. First is kaning duha ka episode sa isa ka semana. Actually, similar theme ni siya. What I'm planning is it will be released every Sunday and then ang iyang part 2 is Wednesday. Same topic. Oh. It can be pwede po same theme pero ga opposite. Like for example, akong coming episode is about success. The first episode akong giisgutan is what is success, and the second is how to know if you're successful. So related lang sila, though more gi-expand or either additional. Actually akong plano gid dawin tulo. But pag sabot na namo is basin na ma-burnout ko ba. Yeah, maka-burnout yun. Maka-burnout gid ang kuan. Maka-burnout ang ganing duha. Burnout gid ko susa. Basta lang basta weekly kuan na jud ko. Okay na jud ko for the week. So dinha ako makaginhawa pag Thursday, Friday, Sunday, Saturday kana ako. Pero pag sugod nag Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday kana loaded na ko na dapita. Okay, kailangan na ko mag-edit. Ang kuan, at least 1 hour kapin. Nako ako rin sa kabuhat ko bisag duha. Mopod na akong marag ganahan ba.
Awit kong cellphone na kurap. Taipan ko na, banatan ko na. Then, actually, dagan waiting topics na ako, nasong notes. Uban, waiting to be recorded. Mura po ni advantage na to. Hey, ato murag not necessary bitaw nga fresh kaysa. Naku nabalaan mong good news po diya ha. Wherein need siya wait sa og update for this week para i-release niya for the end of the week. Di siya pala sa to nga balag mag-andam tag 20 bitaw. Kung kaya lang yun. Hinihinig release. And sakto to ingon ni Miko, burnout is life. Burnout is life. I think maka-burnout yun bitaw. Kuan. Asa sa ako maka-burnout pero and again no nagig kay mga commitment gid no mga ganig kuan mga ganig eskwelahan ba na dili ka pwede mo absent, di ba? So or trabaho na di ka kung mo absent ka mo kuan kag sweldo so mga ginana gani mo nana lang imong kung perception ba na para lang gid di ko ka tawag na absent. So pero kanay murag mapugos na gid ko kay na naman gi murag tawag handler o ulo pud tag patay hatag di ba? So unsa may projection ana sa kana so since about podcasting magyapon na siya and monetization about nag-iistudihan ta about paid podcasting paid sa subscription sa Spotify so kana siyang kuan nga monetization na side unsa may projection ana for pila ka months or asa may projection ana unsa may kuan na nila unsa ilang baga deal or proposal is kita lang gid lang ang potential and then ila na sa karon is tabangan nila and then kabalos lang siguro in the future they will get something in return but di ra man gud gamay ra ilang ginahandle daghan na pud masikat na and I'm sure ga-income sila out from those podcasters karon looking pa sila mga other potentials but I'm sure nga nagid return ani puhon-puhon. Ako gano'n na ba? Kuya silang gabuhaton kay edit, layout, teaser, sila na i-publish. Ako, hassle man, pero I think which is okay na po sila. I think dili man ata kuan sila kay mo sila podcast editor pero ang nakakuha lang sila is because they get our ideas, di ba? So dili na sila mo formulate di na maka burnout good nga wag saan ako pag-formulate sa akong idea. So pag edit is just okay unsay mahatag naman ako and then akong edit di ba? Unsay makuha na ako gamay himo kog teaser, boom. Di ba? So ang kapoy lang gid sa imuha na ang pag-produce gid og idea. Mo gid ko na. So Mick, thank you Mick active gyapon ka and mo na siya. For me I was thinking at first I wanted to monetize but at the end wanted to eliminate friction. So, mada siya. So, yeah, Mick, lagi na. P6 man kang Mick. Friction man. P6. Magid bitaw ni. Napagid hapag yung kuan. When there is no friction, it gives ease and access to content. So, I think usapan ni siya sa kuan gud sa lesson learned pud ni Mick katong iyang gisulti na nasa sa airport. Sobra sa ease, di ba? Hopefully, Mick, nana ka din sa Pilipinas para magkita-kita tani. So, mo gini ko na to pag kita nakita kitang ko ano. So, by the way, anyway, so ta kadali sa imo one day about imong public speaking. So, unsa mo pagkuha booking sa imong public speaking or nakay imong kuan na or unsa imong nakay pila na kay kuan mo? Actually wala kay nag-start ako ang speaking engagement is kanina ko'y group na may youth fellowship and then through mga activities mag-share di po na boost ang confidence ulawon magiti ko sa una but dito na realize mga naday ko ikaingon also kanipong sa simbahan invite ka na bitaw sa December kanang 9 Sundays kanang Misa de Gallo timbang gabi ba assign man miya na og kinsay mag-talk every timbang gabi and then na-appeal ko ana hantod sa na consistent siguro naslay something na kadugan nga okay ra then kakalipay pod ko it was somewhat marag college ko marag 5 years kapin nang nilabay and then na-hone bitaw na ako and invite na po din ko kanang sa mga youth activities which is ganahan ko kay
andun sa church namo, invite og speaker, andun sa school, mostly leadership and youth related and faith related. Wala ko gapabayad, gakalipay lang ko nga inviteon ko. It's my joy, it's my happiness bitaw nga. Yes. Sa bilaha. And sila ni bahala ug tas laga ako value. But yes, ka-income gid na ako kay naman gyud mga partner sa government or sa kuan. And sa karon nakita nung connection bitaw sa podcasting, ga coaching pud ko, public speaking. Kung grabe ba mo kani akong gipangandoy sa nang o kabalon sa ako lagi ni something ano ako ba o gaka excite ko sa future unsa pa kay umabot, di ba? Yeah. Which is a good Yes. thing. Yeah, they comment si Mick din yung paid subscription to the pod changes the relationship of podcasting with kanang audience. So I don't know. I think ang iyahang kuan niya if nana kay paid podcast na kuan ba. I don't know if you elevate your kuan, your value kay tungod na kay podcast nga paid or maybe managkalayo na nun ang imuhang mga audience tungod kana nakagapabayad na ka, no? So it's very good. So balik ta sa imuhang kuan about ang kuan public speaking. It's a good thing na kuan. I think ang ako po nung sa public speaking, wala jud koy literal or officially na ako'y public speaking, but siguro tungod kay engage ko sa mga groups na usahay pa istoryahon jud ko or meetings ngayon na kailangan ka mo present, di ba? It's a part of kanang public speaking, no? Usay patudloon ka, di ba? Especially ikaw, di ba? Teacher ka, di ba? So mahugam mo ginag public speaking nimo, di ba? Namog na kay lesson plan, di ba? Yeah, and I'm looking forward but na at least na ako yung mga engagement sa mga dagko na mga groups na kuan. So, yeah. Kana puhon hopefully. Yeah, go on. So guys, sa tas podcast. Vision when kato tong Talks, Bisaya Talks ba mo tong TED Talks din ang mga speakers kay Bisaya and then binisaya yun ang pulong bitaw. Akong imagine ba same ang value nga atong intention nga ihatag but naglahi lang yun ang language. Murag amazing kay ba nga what is siya nakakuha nimo ba na daghan kay mga foreigners ba na kanang mga bata makita dito sa TikTok, makita dito sa mga kuan ning viral nga puti foreigner po nagbisaya, di ba? It's inana ganito na ang kato ng mga foreigners ba na ganahan na makatog Bisaya or nakato na Bisaya, no? And siguro kita pod kailangan nata mo kuan kita sa tong more Bisaya pagid nato nga language. So gamay pagid siya market, no? Gamay gina siya na niche, but it's okay. Na hopefully maabot gina nato. Adam, Anay. Halit diri, no pressure ni sila ba? Oh, wala. Be? Diri, Adam, Anay is watching. Yan na ba? Nice one. Adam, kinsa na siya sa sa kuan na siya? Sa No pressure. No pressure. Oh, ikaw. Iyang kuan katandem. Diri. What if naka-engagement for English na engagement sa podcasting for guesting? No? Okay pud ko but mo admit ko na ko struggle sa nga pag English or ako alang magyuning pagtuo. But based on experience like gapa-coaching pud ko mga foreigner. So far pud biya kay maka-survive ko in English ha. Murag mas feeling kuan pa accepted akong English kaysa mag-in-English ko sa mga Pinoy which is mamantay magyud dito sa mga foreigner bisag kabalo kung nako yung grammar magyud ato pero sabtan pud biya. Okay lang. Yeah? So, same po na siya sa ako ate. Kay ngano na ako sa call center kapon. So, of course, na kay calls, di ba? Ang kailangan dyan ka mag-English kay mga kuan ginamuang amuang kliyente sa mga customers, no? And muna siya mawagmaking ko na okay ba na mag-English pero I don't know. I preferred Bisaya naman siguro for kuan. And makahandle man ko English but ganahan ako Bisaya. Wag pareha gid dawen. Ganahan ko Bisaya mag-English, hindi man pud mag-Tagalog pero diba? Magla lagi something aning Bisaya nga. Okay ba? I mean, just be comfortable na lang ba, no? Just be comfortable. Pero, I don't know, no? More kasi ako nabantayan nga,
halos kalabanan po mga Bisaya maminaw pog English. Dili po sila maminag Bisaya lang na Bisaya. Sa una baka na makaganig kuan nga kauwi sad oy nga wag yung magbinisaya ka nga hinigugma ti ka, di ba? So magmakaingon din sila na OA something di ba? So muna siguro makakuan sila English gyapon nga language. So anyway, yung kuan. And then So anyway, Tagalog, okay lang. word, Bisaya diba? lang ta. Okay na Bisaya, di ba? Ayun kuan. Sige. So unsa pa man natong ma-discuss? Unsa pa may Pwede ka gusto nimong time kasi ito mo end para natay mga 1.5 ta. 1.5 Sige. nga kuan. 1.5 Right. na kuan. So anyway, ang kani siya ang atong target mo gid actually na sabutan na to at least 1 hour lang gid ang atong kuan or maybe pinaka maximum gid ng 1.5. Last time gud mga live episodes na to mabot og 2 hours, di ba? So mapag-kwenta na kuan jud mo na ginig talk show na gid or unsa ba gid, di ba? No wonder day siguro no wonder nga kana ganing ila ka Joe Rogan or kinsa ng mga talk show na mga kuan na or usa sa makuanan ako si kinsa ning Taskig Talks pod si Joko Willings kana siya tag 3 hours tag 2 hours po na ilang mga podcast. So no wonder day na daghang maminaw kay tungod inanim gud ang interaction ba di ka kabantay sa oras. Di ka kabantay sa oras naman ko. Uy, 2 hours na day ko. Or 1 hour na day ni. Kuha, di ba? Dili ba pag ikaw may solo ba no? Nga gusto na ka mahumanda yun. Mga kuan. ikaw, Wen, kanus ka kaganahan paminaw og tag-as nga podcast? Kung ako maminog tagas na podcast na ako sa kuan. Muna kanag yung akong tagline nga ano sa ako kung manglaba ko, especially manglaba jud ko. Or kanang na ako'y buhaton, like for example mag-edit ko na wala lang ko'y words nga buhaton, all graphics, all kuan ra gid layout, wala ko'y typon nga maghunahuna kung sa akong iiswat kana din ako maminaw podcast. Sa pud ka ganahan paminaw or mag-prefer kag short podcasts? Same gihapon din na. Same nga mga idea. O short podcast normally din ako sa kada magluto, dali man na magluto, di ba? So na short podcast or magkaon ana, ditso na magkaon ana. So especially kung ako pa mag-usap. So muna siyang makaingon ko nga kung magluto, maglimpyo, manghugas, manglaba, magkaon, maginasara. Di na gana mga podcast na nami kuno lami paminaw ng mga podcast, diba? So and muna siya akong gituyo lang gid nga short na gid akong podcast, dili ko siya anak katlayo kadako or kataas kay mo lagi tungod in the first place mga Bisaya ganahan gid siya mga English good, di ba? And attention span sa mga tao karon pila ra split seconds ang mga attention span. So kana Next week ka. Unsa ka atong kuan ba? Ako nabantayan Topic. sa ato kay effective ato ang engagement sa tao if nagyuti maset ba even balag kuan lang ang topic and then gani mga bigay siya rules random sa ba? time. Yes. I think mo gina siya dapat na tong kuan no since lain gud ang mo host, di ba? So lain ang host usay depende pud sa host nga unsa gid iyang topic kung dapat kung kinsa to mo host dapat siya na po mo post sa time ug sa kanang engagement. So katong wag na posters, di ba? Or kinsabay topic, oras, di ba? And then schedule na parang tanan ta, uy, kabalo ko na inaning oras sa day na this day live. So Ganta na wen ba? Example, maka-announce na Wednesday ana lugar. Murag between or Friday weeks. taas na Friday. 2 days before para pud makabantay pa ang mga kuan ba. For example, karon natay 2,000 na mga naminaw karon, for sure wala sila ga-expect ba na mag-live ta, di ba? So di ba? So salamat Okay. kay sa naminaw. Kung karon pa ta mag-share, kay tabo. Dugay pa tumabot sa ila atong gi-share. Masin ugma pa tula makita. Usa sana, no? Usa sa gid. Takadaghan bangan posts. So by the way, no, since naka-mention din ka na, what if ikuha na to ang Kumu ug ang kani? Mag-live tag Kumu at the same time mag-live ta ani. Pwede ba? Okay. Ako po nang kuan wen ako nabantayan bitaw. Ano naman yun yung Clubhouse, na po ning Twitter Spaces, na po ning Discord. Pero ang actually bitaw pag join og Kumu, murag didto yun ta kay Pinoy, murag bitaw in terms of targeting nanadaan. Lagi? I think Igo na lang ta mamili. Hindi kasabot direk Bisaya or kinsay trip nani nila Bisaya. Yes. Nay audience Muna per siya. me actually.
gatry ko, nagyod pirmi. Lagi audience. Tsaka Ano na lang? doon na to ba? So, well, Kasi ano na lang. So, let's do this lang na inani lang sa, no? Tas live, itong naminaw ka inani lang sa, but kanang so ay taglaing days magkwanta. Sa kita sa una or available ba si Mick? Kaso layo mo Mick good. So, pero sa ka ba dito? Testing ta ba kita doa? Saturday night. Sabado. Ay lang pala pasok alas 10 o siguro alas Sabado mga alas 7 ana. Kaya alas 10 na ko trabaho good na ko or 9 na ko trabaho ana. Sa weekdays wala. 9. Sa weekdays good kung gabi good duty ko 3 to 12. So adlawan hapon dili gyapon ta pwede good. Basta mo gina Monday to kuan 3 to 12 jud akong schedule. I don't know kung mausap. Kaya natin Saturday evening before sa Saturday work evening. Oh, pwede ba sana? Ano, so tag kumo wala live video, di ba? I don't know kung pwede pa ba audio video. Pwede. So, I don't know unsa may kuha na to ana. So since nag-mention naman kita kumo, unsa may kuha na usa ka channel or pwede duha ka channel mo mag-promote sa usa ka show or usa ka channel data, no? Usa man ta ka channel then nay mag-host or co-host bang isa. Abihan na natong pila pod kawan para nay makasaka ba para nay engagement. Kinsa ganahan mo suod, no? Kinsa ganahan mo appeal sa story. Alagpat tanan. Ikaw ako din na duha bakante. Kana. Sige. Sada siya actually. Kasuya gid kas kumo. So ay ako nang kumo sad. Try ko din nag-coaching ko. Pud biha maminaw. So, unsa man ang imuhang kuha na pila ka hours inyo normally mag-stream? Actually, kato pa to nga time First na nga stream, 1 hour kapin ko. Nagi interaction. Oo ba? Tagaloga lang ko. Ha? Unsa? Nagtagaluga lang ko. Beta, butang na to na live in Kumu. Di naman po mga Kumu nga kuan, mga Facebook groups pwede ta mag-plug dito. Kana. So hopefully I don't know kung pwede ba ta na soon. Sige, so ayan na to na magkuan, no? Let's test. Mo gini siya na kanina na community testahan na to kung sa mga possible, then after ana i-share, di ba? Kisa to yung mga bago na mga makaton. Ha? Ni 7 million lagi tag kalitron. Lagi? Kalita mag 7 million ang atong viewers. So, salamat kayo. So, kaya nga kung tagbian nila. Lagi? Happy naman tayo na mahuman na kuan episode. So, hopefully nakakita mo sa uban ng mga kuan. Actually, kani siya random or gani siya nga topic. Maybe next week na gani siya certain topic yun nga atong kuan. So, wala kita kuan host. Wala kita guest. Ang ato lang is just to kuan lang gid nga na gid every Sunday sa gabi. Yes. No, na gani siya dapat. So, basta ka Liz Christmas. Liz Christmas. Uy, Christmas na. Dito na ito na yun. Nagkuha na siya. So, ay nag-message ni Mick. Kita ka? Check daw basin appeal si Ma'am Rich and Adam. Nag-message sila na ako. Wala man. Wala na sila. Wala may kuan. Wala magid. Sorry. Siguro nagdahom na sila na alas 9. Kinaanad ka sila alas 9 sa atuwa ba? No? Ng gabi kuan. Tigpanihapon mo alas 7. Diba? Anyway, salamat and wrap up ta. Soon natin kuan. Nakaganahan i-plug in, nakaganahan i-kuan. So, muna siyang imuhang kuan. Nice one session on YouTube, Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platform. No? You can also visit our social media channel sa kuan. Nice one. Uy. Napaka Pinterest? Wala mo din, no? Wala akong kurang dugang sa. So, kuan. Apigin ka i-manage pa Kapoy ang akong kuan. Lagi ko website ng gibuhat ron. As in ako yung from scratch. Nakoy do ka website tong gibuhat. So, makayon ko kapoy. Kapoy gid yung kuan. So, muna nakabisi sa nako ang website. So, any plugins? Imuhang services, please. Basig na ganahan mi na kuan. Podcast naman yapon and same coaching and
sa podcast starting next week regular na gyud ta every week. Then para dagan na tag kuan sa ni place 500 plus na di ko bay akong nakita analytics na ako Sa? so saka-saka na sa kong Sa podcast 500 plus na unsa? Ang Plays. viewers? play lang Oh, plays. Stream. Okay. Yeah. Sa kuha na siya sa tawagan na Before na kita sa lang. sa nice one gina siya dili siya katong isa. So nice one. Sa nice one session gid siya. Okay, great. Ano siya yung kuhan. So nice. Para to. Mayo. Para na akong ginaplan. O Bisaya Podcast PH para mas mulambo pa yun. Yan. So, yeah, and this is the Bisaya Podcast PH, by the way. This is a community-based podcast. So, ganahan din mo mag chika-chika din here. Ganahan mo mag, na may mga thoughts, na may mga requests, na may mga topics na gusto na mong i-discuss. Please send your request. Ani, pwede mo mag-message din ani nga mga comments din sa live episode. Pwede ba good mo and let's pick that one up na mga topics para ato nang i-discussan sa mga in live, di ba? Na may uban good nga na nag-request actually nato na gi-reserve na ko na siya for next week kay dili siya ka-appeal. Ganun siya ma-appeal karon. So sige na lang. Di sa nato na siya i-spoil na information maybe next week mo na siya tong ikuan kung maka-appeal pa paghihapon siya, no? So yeah. And so I think diha na matapos ang atong episode. And once again, my name is Owen from Emoha Podcast and just kuan lang quick shout out lang sa Banchilicious sa Talisay na branch. And please kung namin na yung mga milk tea din ha, na yung mga kuan. So I'm actually sila na magiging sponsor po sa Emoha Podcast. So nana ko yung sponsorship sa Emoha. So sooner or later makaabot na next hour madunggan niyo sila sa ako ang mga episodes po. So yeah. And also visit Emoha Podcast and any channels and then also my blogs akong anak for 11 years old nga akong anak. Macolin's Corner at blogspot.com. So na siya iyahang kuan blog every week, 3 times a week. So yeah, that's my plugin. All right, so Juan, any last words? Any kuan? Na kay mga ganang isulti? Wala na? Salamat. All right, so daghang salamat. All right, so daghang salamat sa naminaw kapon and I'll see you next week or we will see you next week, okay? So, yeah, bye-bye for now. Juan, salamat kay Juan. I'll see you next time na lang, ha? Bye-bye.